Lagay kong kape di habe. Buyasan si Papa oy. Kupakita mo maguna din manugo na sad. Si Pakloy mo sugo oh. Magsigil itong lingkod ka to, si padako sa itlog. Pastilan po ning mga anak ka, oy. Ang nga magkinsay sugoon ako. Ang manugo ko na silingan na to. Nahala, atos Bakloy, suguain na nga, mangayo kong kape. Ato ah. Pastilan ninyong mga pagkayaw-yawa ninyong dagko. Eh, buyan nga mahana oy. Paabot sa ako nga doon. Samang ka. Eh, Pakloy. Tagado kape sa Papa nga to. Sige mga higdanan, padakos mong itlog. Di ori ka maikog mandugo na ko no? Wa kita na ko posisyon nga buragras burakay. Burakay? Burakay o nasa langkay? Sige, hakdan ako si Papa kape. Pagdali diha. Kapuya po ninyo eh. Kinsa kaning tawhana? Guwapo ra bag postura. Uy, hala. Hala, unsa man iyang nilaktan? Sir, mana balaya sir? Ya, di ka magdugay sir kay pasagay terbukon sa mua. Sige dong. Laman kayo. Sige, lama sir. Nuy! Imuha ng balay! Nuy! Oh, unsa man? Yate. Kadugay ba nimong mutubag? Kisam po'y ganahan nimong mutubag. Nga, sayo pagay sa buntag imo na kong gibanoy. Yun na. Unsa may ato nga sayo ka manggalaglag na pa'y naglisod pa ka og Hindi naglisod. Hindi naglisod. Laruha na ha? napay porma nimo ay. Murag yung kag pastor nga way simbahan. Aw, way tinud-an nay. Isog pagid kayo kada na pa'y naglisod pa kag balanse na imong tiil. Ito na. Imuha gining balay. O ako nga naman. Aw, makita man sa itsura. O, pulpulon ganyan nag-itsura. Gamay o gubaon ginagbalay. Yati ra ning kimpanga. Kataas ra mang istorya. Kusog pagid kay mang lockdown. Ako ni nga tikatikon be. Ako ni nga tikatikon. Akong tan-awon kung asa gyud kutob ang iyang mga pangutana. Be. Kining lingkod lang sa dire, sir. Lingkod. Ari lingkod kay murag porti man ginapaitan imong sitwasyon gyud. Lingkod kay murag ako'y galiso na imong kahimtang da. Kita gani yung pangalan? Akong pangan? Oh, Justin. unsa? Kusgar ko na imong tingog. Justin ba? Okay. Unya, ang apelido? Bieber. Unsa? Bibir? Oh, Justin Bieber. Ay, pag binuang di anoy. Magbuta nga mo na gipangaas kong nanay. Asam di mong nanay? Oh, patay na. Tuwas Monterio. Kauta, pag-istorya mo dito. Anong Justin Bieber na yung pag-anak ko? Da, nya, ang imong asawa? Oh, awa na ko'y asawa, dugay rami nagbuwag. Nya, unsay pangalan sa imong asawa? Selena. Apelido? Gomez. Tarong di anoy. Tarong na po. Magbuot kag mao na iyang pangan. Sing nagbinuang na sa kanako ha? Binuang naman hinoon. Interview ka diha nyo. Tubag na ko na imong pangutana diha. Nya, Problema lang, di man ka mutuog mo na imong mangangan. okay. Kompleto kag mga appliances dia. Wow. Kape. Kaya pa ng kape ni Oy, ganihar ang kong sugo ani. Sa mantawan kay. Aris ko eh. Hoy, usam ni kape nimo. La, Sam katibok man ni. ayun ka mga kape, ingon di ka kutawa. Ay pastil lang pagkabugo. Pagkabugo, gini mo pagkaanak. Na, Kape gani bisag mingo pag mangayo automatic na nimo kutaon. Ibalik ka to. Gini mo pagkabata oy. ingon ta ka nga timplahon. Wa na magi mapili ninyo. Kuya ba? Peh, bae itong anak ka eh. Bikin ingon man ko mangayo kong kape. Wa lang pong kutawag, tibok kape na hinoy na.
Tem sa unsa toy pangutanan mo gani ha? Kompleto ba kag appliances diya sa imong balay? Oo, kompleto. Sa pagkatinuod lang among balay tuas karsada. Kini amo ra ning payag. Kay naman may kahayupan dire. Kunya napod may uma, mao nang halos kada adlaw ni ami dire. Amo agi ning payag, kompleto kog appliances. Na ako'y TV nga flat screen, refrigerator, washing machine, inapod mi sakyanan. Mong balay dos andanas. Wow! Yun na pa. Tagadiin man day ka nga gwapo mo kay postura. Ay, DSWD day ko gikan. Survey ni sa mga pobre na kayo. Manghatag unta mig ayuda. Tam sa akong klaro na. Taga DSWD ka. Oh, Nag-survey ka sa mga pobre na kayo. pobre kayo. Mm. Unya manghatag mo og sa to? Ayuda. Ayuda? Oh, 20,000. 20 mil. Unya, usa pa may lain? Mga bugas katong tag 5 kilo. Mao na siya. Nya. Dato magay ka. Tay. Daghang kag kahayupan. Mo ag ning yuta, murag dako-dako ning yuta ani mo. Nya kwartahan magawa wa kay labot ani kay para raman unta ni sa mga pobre nya. Okay kayo, salamat kayo sa pagtupag mo nako. Nya muari nako. Wala, kamatay ba aning trabo ah. Wa man ka magistorya nga taga disability ka nya manghatag mo kayuda. Matay. Kwartahan maga. Wa kay labot ani Kwartahan? muari nako. Di atik-atik na to ko ah. Kamatay ning tawahan. Di interview ko balik dia be. Na di na gyud kay Ah, kamatay ba aning trabo ah. usar gyud form. Usar mo Interview gyud ko form. balik pa. Na, di ka mo interview ro. Pati ra ti karon ah. Na unsa bahala na ka diya. Asa maor ni form. Interview ako balik. Muari nako. Interview ako balik. Di. Wa. Di na. Atik-atik na to ko ah, oy. Di mao na to. Sige na ba? Dili na bahala na ka diya. Interview ko balik in town. Dili na. Lisod taon mi. Di. Amo man ko ng balay. Imo hanggang kung gitok mo di. Atik-atik na to. Ya, usar ka form. Maor na ba sa mo ni. Ato pa sino ka na? Dili na mao Mao na. na siguro na sino ko eh. Adi na mao. Sige na. Original na form. Matay ba ni Mao trabo ah. Mao ni. Wa man ka magistorya nga taga disability kayo. Tama. One, two, three, go, fire. Oh, makita man sa itsura. Pulpulon og pulpulon gani itsura. One, two, three, go, fire. Yati kataas ra mga istorya ani kimpanga. Di na ni bangon. Ay, lele. Yati kataas ra mga istorya aning kimpanga. Usok kay mang lockdown. Tira. Ah, sige. Saan mo ba? Saan mo? Para ti anak. Ako na tikatikon be. Ay, putol kay taas kay na inigkuan. So guys, thank you so much sa inyong pagtanaw sa mong video. And before tamo end, arita sa atong shout out portion. Ang muunag shout out si Pakloy. Pakloy. Shout out ko sa mga rabanis nga apelyido nga magigagaw nga si Tashimi ug Kristan. Salamat kayo sa pag-support sa mong vlog. And shout out ni Jenny Fertez sa Kalong-Kalong, Toledo City na always good nag-support sa atong video. And shout out ko ni Sir Dindo. Salamat kayo and don't forget to like, comment, Sure. And don't forget to click the bell button para permente mo updated sa among i-upload nga video. and And last, please subscribe sa among YouTube channel. YouTube channel.